Okay, maayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga hinggalan ini atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Katikis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Pero adlaw karon nga Lunes, no? Pizza 9 na kini mahigala sa bulan sa tarong bulana, Mayo, o sa tarong tuiga, 2026. Okay, no? So, kumusta naman mo mahigala ng hinaot kung ana ang kabungtanan sa kapiskay sa panlawas. Walay ubo, walay hilanat, wala puy sipon. Ayan, no? Base magipang sipo na mo diha may igala. Hala no, padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ini kamunto. Abi no ato day nga timbayaw no sa mga atong mga kauban mga kaparian. Kumusta na mo mga padre? Nahimutang na ba? Kalangmintan nos mga pare mahigala medyo na nahulo himutang na gamay. Pero in the period pala jud gihapon may adjustment kay mga bagong schedule, mga bagong mga tao nga atong kasalamuha, no? Unya bag-o pod nga mga programa, bag-o pod nga mga proyekto. So medyo taas-taas patag taas-taas patag adjustment period. Actually maka-adjust siguro gyud biyan mga 2 or 3 months siguro. Karon naglutaw pa mi naglutaw pa mi mga higala sa kini bitaw naa pa mi nag-adjust na ba? Naglutaw-lutaw pamis kahanginan ug unsa ni among gisudlan. Hala no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhan. Abino arita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kabuntuhon, Mayo 11. Desisyon ni Padre Gerardo Saco sa dili pagdawat sa pwesto sa pagkaobispo nakaani og ubay-ubay nga mga reaksyon. Adunay daghang kaayo mahigala no nga naguul ang uban nakamatod pa na nga ang uban mga higala nakalitan, ang uban nga guul, ang uban mga higala midayig no kay dunay niingon nga that's a sign of humility. Hinon aduna pa yung uban nga gisaway ang kalit nga pagbalibad ni Padre Saco nga mamahimo siyang obispo tungod lagi kay nakapangandam na sila. Ayan, no? Nakapangandam na ba in taon ba? Kay karon na ba yang Mayo sa tong adlaw, bisa kay karong Mayo na pag-ordinahan na siya sa iyang pagka-obispo. So of course, ang mga taga Tagbilaran nag-andam-andam na suskalit kay di naman punuong sa mudayon. So muna nga doon na po ni saway. Pero matod pa ni sa iyang pulihan unta si Bishop Uy, ato lang gipud nga tahuron ang desisyon ni kini nga Father Gerardo Saco Jr. nga dili siya modawat sa pagka-obispo kay doon naman pud siya mga rason, no? Doon naman pud siya mga rason. So muna no. So hinuon daghan jud nga naluoy pod pero doon na gyud ni kasaway nganong wa man kani ingon dayon nga dili di ka. Una nga dako na may gasto ani kay nagandam baya dili baya pwede og mga 1 month before ba po ng pagpangandam ana unya kay nikalit ra man in taon pod si padre og balibad. So muna nga niingon sila nga murag na sagol kay ubos ug sagol pod ka matud pa sagol ka suko na nagbagulbol. Anyway, matud pa ni Archbishop Oy ato pa lamang tagaan pong bili ang tinarong na pagbalibad ni Father Gerardo Saco Jr. Si Sacman, no? Si Father Sacman. Ayan, una kay contemporary ba ni kuan siya. Kuan first year kini sila si Father Gerardo Saco Jr. kuan siya kanang gitawag og fourth year. Third year ni sila. Sa ato pa nagkakita-anay sa third year sila. Then pagka second year namo nakikita-anay pa then pagka SPF wala na, no? Doon natin panahon nga nakaabot yung seminaryo bali duha ka tuig. Nagkaabot mi seminaryo bali duha ka tuig. Hala no, padayon ta mga gala, ari kita sa ato ang Saint of the Day.
Bueno, ang atong saint of the day karon sigon diri sa ato ang listahan, Mayo 11 mao si San Ignacio Salaconi. Laconi ba? Laconi, no? San Ignacio Salaconi. Natawo siya ni antong 1701 ug namatay ni antong 1781. Usa kini siya ka membro sa Franciscan Order, no? Kini si San Ignacio Salaconi. Unya nagpractice og self-denial ug kini charity that lead to his appointed as the official beggar for the friars in Cagliari. He fulfilled the task for 40 years. Nahimo siya nga official beggar, no? At kinigong ko ano higala mga Franciscan, magpakilimos mong gini sila. Ang ilahag yung charism ani magpakilimos alang sa mga kabus. Unya matod pa while on his way kini bitaw nga maghatag og instruction sa mga bata. He visit the sick and matod pa the sinners and urge sinners to repent, kindness and faithfulness to his work. Canonized in 1954. Ayan, no? Si Padre Ignacio Salaconi. Hala, no? Padayon ta manghigala sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamuntuhon. Aboy, no? Ari na ta manghigala sa ato ang topic. Unsa may atong topic karon? Aboy, no? Higala ang atong topic. Kabahin kini sa willful rejection to God's grace. So, ang atong sumpay ni ana, no, ang atong topic karon, what are some reasons why a person who committed suicide still be admitted to a Christian burial, no? Why the church, admit, admitted persons who committed suicide and given Christian burial. Unsa pag mga higala hinungdan nga ilabi na gyud ang simbahan Katoliko kay uban mga relihiyon mga higala dili ba jud nila pasudlon og simbahan. Pero kita dunay mga punto nga dili jud pasudlon pero doon na po yung mga punto nga naghatag ka natong pagsabot ngano nga bisan kung naghikog ang usa ka tawo, no, dili pasudlon na gyud gyapon simbahan. Magdepende mo guna sa sitwasyon mahigala, no. Pananlitan, number 1 is mental illness, no. Kana bitaw ang tao bitaw mahigala nga dili na sa makadesisyon kung unsay maayo kung unsay dautan tungod kay medyo nadaot na ang iyang maayong pakunahuna. Mura bag na kana bitaw na nawad-an na siya og kapasidad to decide whether to do good or bad. Ganyan na, no. So muna siya. Unya, matod pa, kanang doon na po yung mga rason nga tumaton na gyud gihapon gyud nato, no, gawas sa mental illness tungod kay kanang ang Ginoo manggod adunay infinite mercy. Alang kanato ha, God, no, always extends intimate mercy to a sinner, no. Kaya wa ba ita kabalo manghigala nga kana bang basin pagdayon niyang kamatayon nakahinulsol siya sa mga sala. Kana bitong sa wala pa siya makalukso, gibaatan man niya liog, no. Sa wala pa siya mulukso, desidido gyud siya sus pagka nalukso na niya sa dihang gibati na niya nga murag napalong na niya pananaw, nakahuna-huna na siya, no. Nakahuna-huna na siya nga sayop din niyang gihimo ug nakapangayo sa pasaylo. So muna nga tungod ni ana, no, God's infinite mercy kalagmitan gyud, no, sa Katolikong pagtuo ang tao nga naghikog tagaan na gyud gihapon Christian burial, no. Pero doon na bang po joy kana bitang mga rason manghigala nga mura ba og ang usa ka tawo di gyud po pasudlon og simbahan usa na di ana, no, kana bang
gituyo gyud niya aron paglikay sa iyahang mga responsibilidad. For example, usa ka tawo nga dako kay utang, unya tungod kay di na gyud siya makabayad, nidangop na lang siya ni anang gitawag sa English og suicide. Usa na manghigala, no, nga dili pasudlon og simbahan, no? Kay ngano man, pag wala may kalambigitan sa mental illness, wala po'y kalambigitan sa bisan unsang butang. Ang iya ra gyud nga iyahang nga musibat siya ba. Muna nga una nga kada bitong ako, no, nadaghan namin na karon nga nagproblema. Dili mo anang mga butanga kung pananglitan ug duna kay mga obligasyon ay layas sa dito sa Manila. Unya tiksi ra tong imuhang gikautangan nga nasa ko Manila mobayad raw niya ako makatigom nako kaysa tapuson gyud nimo imong kinabuhi. Unsaon pa man nimo pagbayad ni ana kung imo lang tapuson ang imong kinabuhi. So para nako mo suggest lang ko. Ya kung doon na may dakong utang, ayun taong hikog oy. Mas maayo nga mulayas lang ka paingon sa Manila, di kay mulayas ka paingon laing kalibutan. Lahi na po na, no? Mulayas ka paingon sa layong lugar o tatawagi ra siya gandong. Ayaw rag kabalaka dong nilayas man ako pero temporary ra nga paglayasa. Kay once ka makatigom-tigom ko diri, bayran ra gyud tikaw. Ana ba? Okay, klaro? Or maybe pastoral care for the bereaved. O sa ato pa usa sa mga hinungdan nga ato gyud nga pasulod na gyud sa Katolikong simbahan ang usa ka tawo ang patayng lawas sa usa ka tawo nga naghikog kining gitawag nato dili na pud tungod alang kaniya kung dili alang sa mga tagtungod, no, kay kanang namatyan pa ka naguol pa ka nga naghikog ng imuhang ginikanan o imong igsuon, pagod pasudlang simbahan, natiwas gyud ang kagulanan. So muna nga kutob sa mahimo, no, to matud pa pastoral care for the bereaved, ato na lamang pasudlon. Basta kay ang mga rason makatarunganon pod. Pero katong namatay kay nilingkawas sa utang, mura ang delikado ta nang di ta makasulod og simbahan. Unya, entrusting souls to divine mercy. Sa ato pa, bisan tuod kung naghikog siya, atong siyang itugyan ngadto sa kaluoy sa Dios. Ana, no? So, manay mga hinungdan, mga higala nga, bisan tuod kung naghikog ang usa ka tawo, ato ra gyud gihapong pasudlon. No? Ingon niya na, no? So, muna nga, ayaw may mong hikog ha, kung pananlitan. Sa kung na ginaingon, no, kana bang na mga dagko kay utang na ako nadunggan ana mahigala pero wa pa noon ko kasugat ana nga kaso nga naghikog tungod kay tungod sa utang ang ila na gyud siguro ang ako ra nadunggan kana bitaw dili na mukaon dili na magsige na lang maghilak unya ang mga hinungdan pod murag nahiubos o sometimes ingon niya ano kanang mga rason ba nga kana bang murag tungod ra gyud kay wala na siya sa maayong panghunahuna labi na kanang di nakatulog, yan di na pud mukaon. Ang resulta gid ana mahigala kung kanang dili nakakatulog, ang resulta gid ana mao nga di na kamaayong kunahuna. Okay, klaro? So salamat guys sa pagpaminaw ha. Unya ako diyan sa gihapon timbayaon ako ang mga parokyano kanhi dinha sa Ayungon at timbayaon ang ato ang kura paroko din karon, no? Unya advance happy fiesta diay sa akong mga igsuong mga Ayungonanons. Ato nga timbayaon, no, si Padre Dodong Ruiz sa iya usab nga pagdumala sa ato ang akong gibiyaan nga parokya nga mao ang parokya sa Ayungon San Isidro, Labrador. Viva Senior San Isidro. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.